Ano man nak? Dili pwede nak. Wa may gata si mama, yayay man ang didi. Be, kadto ko sabi, ikaw na to sa kagatas. Wata lang diha. Kaluoy in taon sa anak eh. Gutom siya og sayo. Gutom mi gina ko anak. Atag ko yung gatas bi. Di anak, gatas na, hilom na. Tutoy na, tutoy. Kaluoy taon sa kong anak, igutom yung taon ni. Naupaw na lang taon ni siya. Kaluoy naman ako eh. Naupaw naman ka. Sige na ka. Padayon nagtutoy diha kay matulog ko sa si mama kay kapoy pa kayo, katugon pa kay ko. Sige ha. Tutoy lang ka diha. Gusto na ron baby sa? Tapos ba tawag? Asam ni bayhana ba? Hindi kaya magkitabagon? Sa ba ang mamon? Sayo ba? Hello. Pwede ina naman tika nga ayaw pagtawag. Masasayo pa sa buntag. Hindi apang mga bata. Sakpan ta. Bi, kaya sa'yo tayo magkita. Miss na kayo tika. Wapa ko kay Baupi. Kay maglisod kog lakaw. Kay di ang mga bata. Sige Bi. Kung okay rin mo, kung makalugar ka, magkita ta sa kasa. Kasi kasabi. Kasagingan ba? Ay, di ko bi uy. Di basing mapaakan atong lubot ug humigas. Sige Bi, okay rin na. Maghapin raman ta. Sige bi uy. Babay usa kay napakuy obrahon diri sa balay. Sige Bi, bye-bye. Buhatan lang sana. Bi, gusto na sanang tutoy bi kay busog na kayo ka. Uy, sobraan mas kabusog ako. Welcome to Mobile Legends. Sige, tari ko urli. Sige, offline ako kaya ako lang mo dire. Nagkukin ko sa da. Damayan nila 5 pula ko. seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. Minus ako, minus. Ay, All troops deployed. ay din ako. Lord. Magturtur sa ko eh. Pero magahin nga akong tiro. Sige sila ko turtur. Kuha ko ni. Okay, muli sa kauna lang kay gamay itong live po eh. Patay turtur eh. Kuha na lang turtur. Magmusong na taron. Sige, atak na kay gahin na kay kong hero. Upaw na gusto gahin ko doon. Sige, palayo lang ako kay marksman na pa ka. Sige. Naku, kay mga rati gini mo. It kaya na rin hero ron. Tag-sarepik ka na ron. Anak, ate mana sa gudi diri inyong manghod. Kay na pa ko'y giobra. Nya naman, kay nagdoa pa may email. Ya, ako na madimbo ko ya. Wala iya sa diha kay. Kung pagi mahuman, timbro ko ya. Magtugi na ko cellphone. Awa lagi diha kay magpindim eh. Ambil na nabi. Kaya. Ambil na nabi, mapili din ni Meron. Awa. Hindi na naman eh. Ambil be. Matay na akong brody na. Awan, amo na na nimo. Kuno na to. Yung sana masana niyo inyong manghod diha. Ang lagdaanan man. Bugay naman dito sa barko eh. Paita ng sumanta eh. Layo ito sa itong pamilya. Naunsa na ka itong asawa dito no? O baka ito nangabit? Musta na ka ito siya? Akong anak taon, musta na ka ha? Ako baka ito'y sirilak ang among kinamanghuran. Sagdi lang, hapit ibig ako mauli. Action!
Na, lupas na. Yaya mo. Ay, mo katawa. Di ba? Luoy ta so anak ko ina upa. What's up mga kalawag? So, thank you kayo no sa pagtanaw nyo human sa mong video. Ugway, salamat sa hintanaw sa mong video. So, shoutout din mga skalawag. So, shoutout ko akong pagumangkon nga si Kano, team air player. So, shoutout mo no. Oh, shout out pre ko sa kong oyab nga nanguhag kubi ron. Nasuporta nyo. Tama? So, masayaw din siya, guys. O, maabot og 1K among subscriber. Tayo ko sa public dito sa Mulungsod. TikTok. TikTok, bene. Saka mo na may shoutout. So, diyan may special guest, guys, among usa sa mong amigo sa Panyo Banners. What's up mga kaluwag? So mga kaluwag, salamat ko sa litanaw sa video no. Og salamat sa pagsuporta sa Kalawag boys. Og karon ay usa og membro sa Panyo Banners. Kung sa toy papakabisita sa Umbalay, kita Umbalay. Panyo Banners. Thank you sa pagsuporta sa Kalawag boys. Alad na. Thank you kayo, guys. God bless and bye-bye. Thank you.